What's up mga kawabol? For today's video, matatag sayo. Atik-atik na pagmatag sa'yo para mamuso. Bitaw, for today, maligo tag sayo kay naa ate lakon ron kung asa man tadalhon ning atong chinilas nga Spartan. Ato asa ning kuhaan ning atong mga matter diya sa atong mga kalimutaw para tin-aw kayang pananaw. Aw, kanawa sa kung ikaw pa ba? Dili madugay ko atag hirminta, pagasan taning gripo. Sama sa naandan, burag katulo. Baga, ligurag mga 3 ka litro. Oha, agas ng gripo, ready na ni. O be, ato sa hinuktukan og 1, 2, 3 ka mga century. Ay, nagpaila lang dun sa imong pagkakandingon. Alangan, tugnaw man kay be. Pero wala na maanad ba, maligo, buntag sa'yo everyday. Oh, sige na oy, ready na oy, maligo na ta kay muraga, hapit na alas 7. Oh, happy laray ligos pobre. Lugda na nag 1, 2, 3. Ready na ni. Oh, tisuya na oh, mura nagsi kinsa man ni, artistahan ni. Ah, mura ka nagsi James Reid oy. Sa James Reid kay ito man na, James Black. Oh ha, sa dili madugay, sakay taning pambot. At tinuoy mo rin pambot ang tingos makina sa motorkado. Oh ha, lingkod tas pronsit, ponsiter ba? Unya nga nung naano ka sa luyo lagi, anak ka punsit ka, way klaro. Aw paduol tas ran sa kunon unya kay basig maunhan niya ta ba? Basta wabol, di kinapauna. Selfie-selfie pa doon, marapag gwapo ba? At heart na ba kagilor? Come to Gaisano Country Mall. Asan in dapita? Oy, ganahan ko musudra Gaisanuha ba? Ha? Dara mga ran sa kuno na, maramaa, ganing wabol. Uy, di pawahi ba? Taghana na ran sa kuno. Uy, Ug dara ang sinaligan ay gisurog bulsita ay aw, lami kayo. na kay gisunag bulsita, barbecue na. Asa naman ni dapita? Oy, wala mo katultol asa ning dapita. Oy, sa mga nakatultol diha, piin daw. Impiin pa, ayaw na lang. Patay yung mimang. Tinuod, oy, murag duka, gutom, mako kasabot da. Be ato sa ning piyong-piyong. Well, gibiyahe mi dihang dapita, aduna ko'y nakita nga indot kaayo nga talanawon. Ang talanawon bitaw nga makaingon ka nga wow. Unsay wow? Wow na lang kaadlaw. Nice juning bukid no, bisag unsao no, ang view ba indot kayo ang view ba. Atik-atik, bisag dakpon nun, pabukid pa. Sa kaning aktuha, hapit na maabot sa atong destinasyon. Dito tang mga ransak dito na ay daghang kaon. Ha, abot na ta pero naar na luyo sa mong balay. Sa luyo sa inyong balay, karagag maritis na magtapok sa luyo. Lagi induta sa view diri oy o naapay swimming pool o. Swimming pool nga pwede ka buhiag, tilapia, karpa ba? Aun sa dugayan, lakaw-lakaw tertos ubos tanaw na to kung naa pa ba nindot nga view nga makita na to dito. Wow! Hala! Tinuod, uy! River! Sa Bisaya pa, why forever? Ah, induta diri oy mao'y naka-advantage ay ngani kay layo kas mga toxic nga mga tao ba. O tinuod, uy, no need na ka makipagplastikan ba, right? Ato ni picture mga chicks ba sino makaamong tani ko sa Makapaakap ka. lagi kato. Oha, tanawon taning view diri kung unsa jud ka nindot ba. Nice oy, nindot kayo view oy layo ka sa Tinuod, uy, layo ka sa polusyon, pero ano, pensa sig maparok na yung mga safety first po tayo kay murag tin-aw ra ba kayong tubig o dito ko pensaan hanoy kayo masig mo disgrasya ta simbako lang ba. Dapat lang, wala pa ka insurance. Sige ko pensa niya. Oha, saka ta sa Stairway to Heaven murag gutom na ransako ra to itong mga pang display dito. Bagang nango sila pang hits, oh, palaylay lang video pero ang pipunteriya ng pagkaon ra ba? Oha, saktuan ni pagkawabula o wabo lagi pero grabe kay display dia o ato ni videohan pa live eh. Tik-atik na po do para makahits, oh. Abusog lang may gasto. Lala sa kaikog, awakat na lang sa to'y sukaron. Kuya wag ikaw, gusto ka mo tumaro? Ahuman na, busog na, pwede na muli. Tara, wago lagi pero lava farm.